Kaluoy sa Abi bata man ako gilabay. patay nga iro. Bata man na, ma'am. Awa, ma'am. Kaluoy sa bata. Nakugang na lang ang mga river troopers sa Mahiga Task Force gubat sa baha human makandos sa ilang gamit nga sikpaw pang panglimpyo sa sapa ang usa ka fetus nga giputos og plastik. Alas 10 sa buntag sa adlong Biyernes, Pebrero 23, usa ka babae nga fetus nga gibana-banang naa pa sa 5 ngadto sa 6 ka buwan ang nakitang naglutaw kuyog ang mga basura sa Mahiga Creek. Matod pa sa river trooper nga si Jasmine Cano nga nagkadai ang putos sa patay nga hayupan ang ilang nakuha gikan sa sapa apan wala sila magdahom nga sulod sa usa sa mga plastik ang patayng lawas sa usa ka fetus. First pa lang isa akong nakandos is mga hayop na iro, ilaga, duha ka iro akong gikuan. Wala jud mi ga-expect na bata jud amo makuha jud kay sa kasagara magsimig clean up is mga iro raman jud na patay, gipang putos. Karon bata na jud amo nakitaan. Dugang sa Deputy Commander sa Mahiga Creek nga alas 7 pa lang sa buntag, anaa na sila sa dapit apan wala sila'y nakita nga molupyo nga milabay sa maong plastik. Wag yun mi nagkita nga naglabay yun. Naglingkod ko diri alas 7 pa mi naghuwat sa mga troopers. Susgo, pasayloa kami sa among mga sala. Human nga mahawas gikan sa sapa, gipanguluhan sa Deputy Commander ang pagrosaryo sa patayng lawas sa fetus nga gisulod sa karton. Padayon ang investigasyon sa mga kawani sa Scene of the Crime Operation Team Consoko kalabot sa gilabay nga fetus dinhi sa Mahiga Creek, Barangay Mabolo, Syudad sa Sugbo. Buot sab nga mopaabot og mensahe sa inahan sa fetus ang mga nakapunit niini. Kinsa man gyud tong inahan aning bat-ana nga gilabay. Makonsensya in taon ka kay ang bata in taon way labot ug unsay nahitabo nimo. Ikay nangita sa bata, ang bata giunsaran nimo. Maluoy ka sa anghel daghang ginikanan nga nangitag anak. Pero ikaw gitagaan kag anak imo lang giduhigan ang kinabuhi sa bata. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.